Dili sa Kos Malita, Gab. Paliw kong pakitaan ng video na Malita, Gabi. XFM Katropa. Paliw kong pakitaan na ka ng video mga higalas Malita ba. Grabe ni kadako nga pagpangawat nga nahitabo mga higala sa atong nasod. And yet matinga ka nga ang pinakadako nga kawat mga higala, daghan kaayo ang gadipinsa. Daghan kayo ang katabon. Unya mo nahog siya mga higala ba og kanabang dili angay hisgutan. No? Kay bisan mga higala diha sa House of Representatives, no, naamang yung mga identified diha nga gitawag nilang mga Congress, mga kontraktor, mga kaigsuunan. Wala man. It seems that untouchable sila. No? Diri karon mga higala sa Senado, kadto mga tao pagyod mga higala nga ngalambigit nga gipanganlan sa mga Marines, mga kaigsuunan, mao pasad toy mag-imbestiga. Sila rasad ang mag-imbestiga mga higala sa ilang sarili. Grabe kadako ni mga higala nga pagpangilan ngadto sa mga Pilipino. Makita nimo ning video, tanawa ra gud ni mga higala, naglaray ang maleta giihap mga igsoon. Ha, inya kaning mga malitahan ni ang unod ani bay. Ang sud ani kwarta lisod sa kay sinina. Ha? Lisod kay sa sinina mga higala. Makita nimo gikan sa helicopter na ay gipang aswat mga higala, gipang karga ngadto sa sakyanan. Bullseye. Bullseye. Naabay nawala nga pondo sa Pilipino mga higala o sa atong nasod sa Pilipinas, dili na siya question. It is already been answered as yes, na ay nawala. Pero ang pangutana karon mga higala, ang pangutana karon kinsabay nakapahimulos. Butang gyud mga higala nga wa jud tay matiti nga tubag ngano man makaingon manggudta mga higala nga ang institusyon karon murag nagkasinabot. No, ang mga institusyon karon mga higala nagkasabot. Nga ila yung tabunan mga higala, kining maong pinakadakong korupsyon nga nahitabo sa Pilipino. Bullseye. Naunsa man in tao ni? Ila ba ni mga higalang gituyo kay sila sab nalambigit ni ini? No? Kay dili naman karon pangutana kung tinuod ba gyud ang nahitabo. Nahitabo man gyud na siya mga katropa. Ang pangutana ron kinsa may mo imbestigaan eh? Labi na mga higala karon Independence Day man ta. Abi nimo ang korupsyon mga igsoon sa atong nasod maoy nakapaulipon na to, no? Dili ta dapat mga higala malingkawas, no? Dapat makalingkawas ta mga higala sa kining talikala karon sa korupsyon nga maoy naggumon, nga mao mga higala ay naghukot, no, sa ato mga higalang tagsa-tagsa ka mga tiil o tagsa-tagsa mga higala ka mga kamot. Aron nga dili mga higala mamahimong gawas nun o makapahigayon o makapadayon mga higala diha sa atong panginabuhi. Una-una mga higala, ang kawat dili milyon. Ang kawat dili lang bilyon. Niabot nag trilyon. O kining kwartaha mga higala, no, kung gigamit pa lang unta sa tama, napaingon pa lang unta mga higala sa tama nga mga programa sa mga Pilipino, dako og kahimuan mga higala ngadto sa kaugmaon sa atong mga kabataan. Pero kaning mga kawatan sa gobyerno mga igsoon, wag yun na sila mga higala maghuna-huna. Wag yun na mga higala sila mag-isip sa kagugmaon natong tanan. Bullseye. Bullseye. Mao na ginaingon ni Rizal mga higala lagi kaniadto sa iyang nobela nga El Filibusterismo. For what is the use of independence if the slaves of today will be the tyrants of tomorrow? Mag-unsa man kuno ng kagawasan mga higala, unsa may pulos anang kagawasan kung ang mga dinaog-daog karon mao na sad ang mamahimong manaog-daog sunod panahon. Nahitabo kana mga higala, gitagna kana ni Rizal sa ilang panahon. Mga 1890s mga higala og nga mahitabo di ay karon sa atong panahon. Kay ang atong kaigsunan mga kitang mga Pilipino nga dinaog-daog kaniadto, pinirisyo kaniadto, sakop ilalom mga higala sa usa ka nasod kaniadto. Karon kita nasad ang manaog-daog sa atong isig kaingon. Pinagi sa unsa kining atong mga tampalasan mga higala nga mga politiko. Bullseye. Bullseye. Fuera de los buenos. Kung maayo ka nga klases magka-leader sa Pilipino, maayo, well and good. Padayon diha. Padayon diha sa imong kamaayo. Bullseye. Pero kung usa ka tambalolo ka nga klase mga higala sa usa ka Pilipino, Bullseye. Bullseye. shame on you. Kauwaw nimo. Bullseye. Bullseye. Awa karon mga higala, daghan kay nakatangag nining malita pero
ang mga istorya kanunay na lang pambalihon, ang mga istorya mga higala kanunay lang isumbalik ngadto in taon sa mga Duterte. Ano sila man ang kanunay mga higalang awayon, ngawa man sila mga higalay malitang gibitbit. Bullseye. Bullseye. Kaya nga no mga higala na kini mga nakatangag og malita, nga mao naman noon mga higala, ang uban magpasakit-sakit, ang uban mga higala maayo or mura nag mga santo. Ha? Muabot ra gihapon ang panahon, mga kaigsuunan. Walay butang nga mutiner, walay butang nga mulungtad niya. Nining kalibutan na may gala, na katapusan ang tanan. I am looking forward for that day of reckoning. Dini mga tawhana, mga kaigsuunan. O kung muabot man ang mga panahon na, mga kaigsuunan, isagyo kos moingon, tagam ninyo. Kita mga Pilipino, kita sad mga higala, dunay dakong kaakuhan. Pohon, maluoy, mga higala mo sa inyong mga anak. Maluoy mo sa kaugmaon sa mga sunod pang henerasyon. Butar in taon mong tama. Kay demokrasya man ta, mao gid ni isa mga higala sa atong gahom. No nga, panguyaban dahin ta sa mga politiko. Panahon mga higala sa eleksyon. Panahon sa kampanya kay nganuman, nasayod sila. Nga gwata, og di ta butar nila. Di sila kalingkod, mga higalaan ang lingkuranan. Bullseye. Bullseye. Unta, mahigmata na ta. Kana mga nakadawat karog malita, no? Markahin na ninyo na. Por favor, ayaw na yung tao na mga higala ninyo butari pa sa sunod niya panahon. No? Kaya kung kausat ta mailad, okay pa. Kaduha mga higala, mailad, murag makaduda na ta. Pero katulo na gani kaupat og magsigi-sigi na tagkailad mga higala, tanga na gyud tanga klases pagka Pilipino. Wa na koy oras mga katropa, no?